Doon na kami nag-ano lagi na ipawahi. Hi guys, good morning guys. Sekarang di ay bigyan ko og lumpia. Good morning, murag na lumpia. Nares ko andon guys, mabutis ko dandan. Mo ni luto ko lumpia. Dahil takatubang bali at ubang kuwan. Para na ko na lang mingawa kawali na anja. Nagot malaging dyan. So patugtukan ako. Please release me, let me go. Nagazilis na tayo ba? Si Maris Bibis. Sige pang mingaw na? Si Lianag si Lexie. Pangmingaw na kung sila. Ning tawag mo kung alay gabi eh. Pangmingaw na kung sila. Ikaw na usa na na? Nanang sila tilin niyo. Abot gabi eh. Nawala ka na si Elin. Pilit. Nung tuminom sa kukang ka maintenance. Ang mga sinay na haman. Sorry to tiyan, itapok. Yung tuloy dyan, doon. Sandal dyan biti po uban. Wow, pila. Kuan, daghang man tong sin. Nangatong sa aloy duha ka pali, duha man kumumungan ha. Nangatong tangas tundaan. Ha? Mana sa mga tagui. Diya guys, pag naman nagpamahaw, nangita man kuguan, rang paan, daman ni Francis. Hindi ka maray pala, manibnangan sa kong inday. Bidyuhan pa sa kong niyang nanilo ko nalis amang star margarine. Manaisid. Pa. Nagaygayo kami. Dili, ikaw na nagkasaka. Ewan, hindi na limpyo. Nandiagin dyan na pag isalog limpyo. Ilang kwarto. Ang ilang kwarto, di na naman matatawang limpyo kami. Pagdi lang. Ang katulong ilang lutuan kay na mga hugas mo pamilya ra. Dahil dyan nila kilo. Ilang ko na ito. Mga skincare mo. Sige lang. Kwarto lang, wala limpyo. Uy, ang pag-iso karto, kaya ay good nila. Pero naglimpyo pa ako misama ako, sige na naman mata. Salamat medyo ha. Salamat sila gabi. Salamat kayo tayo. Guys, nangawa na sila guys. Hindi na sila. Gaban gabi pa nang hawa. Bigibitaan na pag may. Sige, ano naman ang ikuhan na hanap. Mabalik na ang butas ko yung Christian. Pwede mama. Nasa gina siya? Antikira? O kanin? So, ato na dyan to kaya ato na dyan to bayaan sa ilang gihawan. Timing mabuta anak laki ron, hindi mo makita. Padohon na. Okay, thank you. Thank you. Oy, gi-vlog mo ha, Kira. Hala. Mami na la. Bye, amping mo. Ay, panday, congrats tayo. Mag-graduate na ni sila, guys. Bye-bye. Ay, usa raman yung motor. Kasi, kasi yung motor siya ra. Ingat sa pag-drive. Dato mo gani anak manis mayor sa Carmen. Carmen. Mingaw nami. Wa nami ko mingaw na mong boarding house. Gabi upat to sila no. Upat kalaki.
Ay, si Kuan pa. Napadiri si Kuan. Katong isa. Bye-bye. Nabutan. Limpyo pa kung sila sa boarding house. Butan kayo ni. Sana hawa. Amping mo! Hi guys. Wait mo ka guys. Huh? Pero sige na na. Katang koto-koto. Ako sa ko. Daghanag ko. Ginang soft drinks. Lain daghang koto-koto. Sakit. Ang kabdos din na. Parang siguro kayo siya. Hi guys! Gikan na di ko sa taas. Relax ko ka-result sa kwarto. So, nang hinlo ko na to guys kay nahawa ang among mga borders nga katong mga OJT. Mang-graduate na sila. So, ginluwa ng mga tidit do ha. Nga na unsid na. So, salamat ko nila. Salamat ninyo mga nag-OJT. Ako kako sa mga daghan to sila. Kuanday guys, kanang nay unsay rason nga nang kapon sila sa time uli to 1 week na kapin sila dari sa Valencia. Kana na ay o nagipauli kay ngayon mas janjan nga pahuwat. Gusto pa siya makipagbanding dari na sa tatay niya. Ito ang gihangjo nga kanang ato sa naman ko ulit tay. Wata sa laman dya. Karong adlaw may lang uli. Karong adlaw wata na mo. Nana ko no guys, sa kasakay gan sa kadlawon sa kana tubigon sila. Diya lag magmotora pa dong dari. Sakto pa guys, kahaman migli hilimpyo ni ate dit sa duha ka room sa taas. So na may bakante guys, tulo ka room sa taas. Kasi naiganahan. Bakante na kay nang nahumanag mga OJT. Diya. Bakante din ako kay tulo ka kwarto sa Pikas building, diyan na pa yung sa dari. Diyan may beach spacer pa po nga bakante. Napa may nangabang dari beach spacer. O dari silong, nakagpunin na dari nga. Problema lagi naman nakapakabayad. Diyan. Kanana ay napi sa tapad ang nasa Cebuana. Mura naman ni among kuan, wag na ay maestra. Si ma'am lagi nusara na turon. Diyan. So thank you deko ni Ate Idet igoogan nga kanunay sang kanang pagtabang na dari sa limpyuhon. Basta niya na imahawa dari dalikat sa ngari dari tabangan ko ni sa ginlo. So di ilalim ang hinlo. So kinahanglan dyan limpyuhan nimo guys kay bisan pag nahinluwag mga nanghawa, kuan ka na ay mo pa sa kuturog limpyo. Rarajid na. Diyan. Sa tidit, azid na siyang right hand dari. Abti ka sa manghinlo. Sa orasan na yung kuan na? Hindi kan. Alas 4 ma. Ang narinig sila ilang Luna kami nag-ano lagi na ipawahi. Artista. Ito tayo dali nak dia. Na lagi mong gihuwat ay. Na lagi mong gihuwat. Na lagi mong gihuwat.
Dara. Ay, madura. Tatay, ano po? Tatay, oh. Mga pumulawan. Huwag yapon, morgan mo lang ito. Morgan po lang yung nilawatan. Ako yung kidang kuha ni Maro ito dahil ka nang bikat type mo. Ito sa kato, kinalunod mo pala ka na. Bulatan ng asawa. Parang ipasang na na... Ay, ba niya blouse? Kulin pa rin. Wala ka lang siya. Blouse. Ayaw, gusto ko yun eh. May regalo nga na ng mga po. Kanina. Wala sa nila, mandiyan ni blouse. Wala sa nila, ano? Wala, isa nga na. Halalami. Ano ba dito? Nagagazid. Nagagazid. Pansing bahay. Nagagazid. Sakto sa taas. Sakto rin. Buktan na. Kala day. Yudiran kong Ay, buktan na. orang mix ay na ba? Sa Kumukuhan kay... May buktan. Wala Ay, buktan. Nga na. Agli ab nga na dak nga ri, yung mga ngay kanina. Dapat busy na rin sa kaso lang. Diyan guys, si tatay giregaluhan de pod nila o speaker ngarang ka na eskado masisang kalipay. Sa sinanay kita tagaan pod nila o kuan sa nina. Manek na. Next da. Ang kani sila imo ning ilong press kana mapang na. Napaw ni kinangan. Akari day. Daw pindot to ni mo balik mo tukar na. Pakarapon. Sana man na. Next na sa next. Pare. Ang kani next kani ibabag mo. Pare. Dito. Papiduto. Saksakan na ni. Ang saksakan day na dara imo ni nga nagkoko da. Dali ang type C. Arang itawang lipat sa stigwang guys. Kay mo dinedang kalipera man na yun ani. So kanapay sang radyo hinatag pa ng zanzan last year siguro na. So kay bawo zanzan ug say kalipay sa isang lolo. Wala guys ang lipasang tatay guys sa kalaw sa birthday gift sa isang apo. Kabuhanan ko. Diyo guys, iladang gibalikan gituluan sa tatay nila gunsaon pag-operate ti Denmark. Salamat kay na kay boss sa gunsay kalipay tatay. So marani jang pangandoy sa una guys, mga speaker, mga kon kay mo dun jang ganahan sa una bisan sa gagamay pa mi. Ganahan sa sounds nga kanang nay kusog bitaw nga mga speaker. Na magala sa kon sa una guys, paabangan nga kanang nay usom to sa una katong midley bitaw nga sa patingan na itong kanang uso sa una sa bata pa ko kanang plaka nga dagko nga naman to mamatay ang nako nga plaka diya ka na ay pasazawon mi so karon nga di na sa kakita makahila kung puta maganahan ng tatay nga luoy na kaadyo malam dyan na isang kalipay ng sound. So, mo na guys, si Zanzan si tagapalit na isang mga isang radyo, isang kanang na ay USB. Diyan karon na napagipalitan sa sila kanang na bago na pong uso ron nga. Mag-bluetooth na laman ni. Pero kani guys, nani si Zay, memory card. Di na dyan ni USB dyan. Pinit-pinduto na laman ng tatay. So, tutuluan ni Zay sa tatay kung saan. Okay, ipahilam mara. So, money guys, tagaan si Zao pa birthday ni Janjan. Ani nga, nisa nga magbahuwat sa muli. So, tomorrow, uli na sila og Alicia. Kapit pula. Maana dia tagdam. Tong juice liktar mo. Di pinigrena na dia pa na. Salamat ka day. Nga guys, nani sa Nina. Naigura ni Manay. Luri tagal Kibose pa size na yun. Ha? Kibose mo. Sakto na ako. Grabe, ni pa birthday Janjan nga. Ang ibig tayo no.
Ay, dali naman din eh. Dali na ka niya plus. Dagdag lang, pindukanan. So guys, mga na to. Sorry na patagbalik. Salamat dahil sa ang anak dahil sa pagkatago ka ng kuan. Palipay ni tatay. Nandito sila nalagyan siya. Ito na, mahuwi na sa taas kay kapoy ba sa ni magbiyahe. Diyan ka na naayo. Salamat sa Kusginoo. Diyan ka na naayo. Kasi nga na. Mga sa po nagisingit-singitan sa paningahang hakunong gamson. Gamson guys. Kuan ka nang nagnut-ngut lagi. Naanan ako daan eh. So, rara sa po yung hilabot. Muna na pag-isingit ko sa niyang gam. Saan mo dyan isingit nga? Adla-adla mga sinina ang gibati. Kuan man dyan, pero ano naman ninggi. Was Ginoo. So, kuanday guys, ugma, ihatod na po na Galicia, kay kuan ka lang na yun. Arang nang mingawa sa mga nabilin. Ito sa family house. So, naghilak na to si Lixie o si Aliana. Ang bisukol ni nanay kay mingaw. Dahil sila pwedeng magdugay o bakasyon kay nagkang mingawon. Yun sa family house. Tapos aday. Hamba sa kayo nag-vlog ko. Daron. Yeah. Sorry. Diyan ka na. Nagkakagulo. Ito gitagang ipangmingaw nila. Diyan ka na. Ako gusto pa ito sa akong serbius ang tatay nanay. Kaya tiguang na. Gusto ko nga malipay sila. Diyan. Nanay matiman. Saan man nga di man ganahan ng naas. Bahay sa diyang mga anak. Gusto man sugat at wasang kaugaling bahay. So, ang bahay dito na kay pare-pare man itong tirig at karon na human naman po dyan. Kana na agharap ng kuan guys nga di ko ganahan nga makakuan sila abog kay abog ba dyan. Karon kay na okay naman. Pero pa si dahuman kay si Tiri na pamalagi Manila. So, karon kanang na ay uli ihatid na sila og mapuhon sa family house. At isa kabandin sila dyan kaligit. Unja sa puti hangi langin istorya kananay. Kaning mga naptanan sa kinabuhi. Nga ko nung ako nung isingit ning hanggam. Sa di masingit ni hanggam nga halos gali ko kay istorya kay ngat. Ja. Palit na rin ko sa katong tambaw guys nga di mo gana tambaw kanang vitamin sa kapalit na ko pero ngat man gyapon basin og pagsidning kuan kana na ay gusto ko may kobalamin kapait ko di sagna ja kanang san Nanay na. nagdarama pa kalinga kalipay ni nanay. Nanay doon tos gawa sa pagkaklaro lang gan. So, pagpatay kalinga ni Janay ko ang cellphone. Tarog mga videos dyan mga anak. Mga anak dyan mga artista ko no. Diyan guys, barte ang vlog guys kay kanang naay ko an. Apa sila nanganjan na day? Ayun to. So pagkapatay nila dyan nanito rin sila. Ano to na mahawon dyan. Alanganin naman po dyan. Ito ipapahoy na sa taas. Walang pa po kawag panood to. Kay kanana ay mga naog na lang ito sa katasan. So, dyan na dito guys ang vlog karon. Bye guys. Thank you for watching. Bye bye. God bless.